Usa ka mental health support na group anda mutabang sa mga COVID positive patient nga nakasinati og depression. Si Luan Mirondina sa report. Sa official statement nga giluwatan sa Vicente Soto Memorial Medical Center, gibutyag niini nga usa ka 48 anyos nga lalaking pasyente nila ang nakalas human magkutlo sa kaugalingong kinabuhi. Ang naasoing pasyente nadangat sa tambalanan niadtong Hunyo 8 tungod sa COVID-19 pneumonia base sa resulta sa rapid antibody test. Pipila ka gutlo sa wala pa mahitabo ang insidente, gikatahong nabantayan kini sa nurse on duty nga misyagit og daw may gihambin nga problema. Wala na mapatik sa official statement sa tambalanan kung napahiling ba kini sa usa ka psychologist o psychiatrist. Ang usa ka mental health support group nga milusad og online consultation alang sa mga tao nga nakasinati og depression o sobrang kasub-anan atol sa COVID crisis, may pahibaw nga bukas usab sila dili lang alang sa mga frontliners ug sa yanong mga tao apan lakip na mismo sa mga COVID positive patients. Napakasakit sa COVID nga di pa kakahibalo kung maayo ba ka or dili nga wala kay kaistorya, dako kayo ang risk for suicide. Taas kayo ang risk. That's why gina-encourage at least naman lang bisag online makastorya sila. And ang amo-amang pong services are all for free. So okay ra gid kaayo. Matod sa psychologist nga si Cheryl Diaz Muli Abellanosa nga sukad gisugda nila ang mental health support group, nagkadaghan ang mipadayag sa nasinati nilang suliran. Ang magsigig message sa amua kaning mga people, mga ordinaryo lang nga mga tao, nga dili mga frontliner, but kanang mga nabalaka no sa sitwasyon nato karon sa pandemic. Kung ugaling may higala o kabanay nga nakasinati o grabing kasub-anan o kaguol, dili kiniangay baliwalaon o ipadaplin lang. Inay dasigon ang tao nga magulanon nga mokonsulta og psychologist o baka psychiatrist nga anda maminaw kaniya sa ingon maabagan ang unsa may iyang emosyonal nga panginahanglan. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.